mga binati o minahal kong magkaluglo. Today is Wednesday. Yeah. Huibis ako to guys. Ano to ang dunay mga empleyado sa gobyerno na or sa private sector. Kay ako guys, long weekend. Ag 21 to dapat holiday no. Na trabaho Wednesday. Ika 25 Friday. 23 wala na trabaho until inika Monday. Long weekend. Itong bakasyon na chance nga makasuroy. Sa mga negosyante ha nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome tanan nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga inyo kong suportahan sa atong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante. Unsa ka-importante ang negosyo guys sa usa ka lugar kung diin mo create si jag economic cycle, mo create si jag job, mo create si jag negosyo. Kinahanglan jud ako na ngayon po sa mga investor na atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom guys. Okay? Iko PP tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Guys, good luck o happy Wednesday kanatong tanan diri sa lungsod sa Matalom. Ato kayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa atong buotan ug maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio, tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys.